Usa ka adlaw, naglakaw si Jesus sa usa ka lungsod nga may daghang tawo. Adunay usa ka babaye nga nag-antos tungod sa iyang pagsigi og dugo sulod sa 12 ka tuig. Ug nakakita siya sa pag-agi ni Jesus. Gisulayanan niya tanan apan wala siya maayo. Dako ang iyang pagtuo nga kung makahikap lang siya sa sidsid sa biste ni Jesus, maayo gayud siya. Busa, midutot siya sa pagduol kang Jesus taliwala sa panon sa mga tawo. Puno sa pagtuo, mihikap siya sa biste ni Jesus. Og nabati niya nga naayo siya. Unya, milingi sa Jesus ug nakita niya ang babaye ug miingon siya. Ayaw ka bala ka anak, ang imong pagtuo ang nakaayo kanimo. Ang pagtuo sa babaye nga kang Jesus mao naghatag og kaayuhan ug kalinaw sa iyahang kinabuhi. Nagpakita kini nga bisan sa atong kalisdanan, andam sa Jesus sa pagtabang kanato kung musalig kita kaniya.